Atong saro ng dugang pang mga balita sa Mindanao, makabanato si Efren Mamak live sa General Santos City. Efren? Salamat, Sara. Taliwala sa init sa panahon, usa ka vendor o usa ka dispatcher ang daw nagpahungaw sa kainit sa ulo. Human nagsinumbagay sa usa ka paradahan sa General Santos City. Anyang report. Manakay na unta kini mga pasahero sa usa ka minibus apan natanggong umandunay na matikdang panaglali sa mong sakyanan sa Barangay Lagaw, General Santos City adlawng Miyerkules. Naglalis di ay kining usa ka lalaking dispatcher ug usa ka vendor og mani samtang nanaog sa mong sakyanan. Apan taod-taod kalit gibutang sa ubos ang mga panindang mani niining vendor ug daw giaksyonan og sumbag ang mong dispatcher. Hangtod nga dunay mipatunga aron uwangon. Apan taod-taod kalit gisumbag sa dispatcher ang mong vendor. Apan nakabalos ang maong vendor og gisikaran ang maong dispatcher. Hangtod nga naundang humandunay mga residente ang miuwang. Sa impormasyon nga nakuha sa GMA Regional TV1 Mindanao News Team sa residente nga mihangyo nga dili na lang panganlan, nasuta nga doon na nakunoy daang panagbangi ang duha. Nahibawan nga daw nasamukan kuno ang maong dispatcher sa maong vendor nga matag dunay musaka nga pasahero dayon-dayon sab kini mosugat. Butang nga nagpahuot sa agianan sa sakyanan ug nagpalisod sa mga pasahero nga manulod ang maong insidente. Wala na kuno na report sa kapulisan. Ginakuhaan pa og pahayag ang duha ka nalambigit sa insidente. Kauban si Gary Balantayo kong Vicencio, Efren Mamak. 1 Mindanao.